journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, transgender ug lesbian nga taga Davao City, nagpakasal, mga abay, pulos miyembro sa LGBTQ+. Usa patay, siyam angol sa karambola sa mga sakyanan sa General Santos City. Sa detalye sa ato mga balita, usa ang patay, siyam ang samaran, human nagkarambola ang upat ka mga sakyanan sa National Highway sa General Santos City kaganihang buntag. Natigayon kini sa Makar Sarangani Road duol sa Puting Bato Bridge, Barangay Kalumpang, Jensan, pasado alas 5 kaganihang buntag, Abril 27. Daling meresponde ang mga personahe sa Traffic Enforcement Unit Jensan sa lugar ug daling gidapatan og first aid sa taga-emergency medical team ang mga biktima. Sa kuha ng mga hulagway sa TEU Jensan, makita nga halos dili na may tsura ang usa ka tricycle tungod sa kakusog sa impact sa bangga. Base sa report, gilang kuban sa usa ka prime mover, duha ka tricycle ug usa ka motorsiklo ang nalambigit sa karambola. Ginaimbestigahan pa pag-ayo sa mga otoridad ang nahitabong insidente. Nagpatigbabaw ang gugma sa duha ka mga miyembro sa LGBTQ+ nga taga Davao City nga nagkarelasyon o nagpakasal. Transgender ug lesbian ang duha ka pares nga miangkon nga dunay misaway sa ilang pagpakasal. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Love knows no gender. Baok ka na ang napamatud-an sa duha ka mga miyembro sa LGBTQ+ nga taga Davao City human gisilyuhan sa kaminyoon ng ilang upat ka tuig ug 7 ka bulan nga relasyon. Sa video nga gi-share ni Noel, emosyonal nga mipaso padulong sa altar ang groom ug bride sa San Antonio de Padua Parish ning syudad alas 3 sa hapon niadtong Sabado, Abril 23. Madungog usab ang palakpak sa mga mitambong sa kasal nga timailhan sa ilang kalipay ug pagsuporta. Faithful to one another, respect one another, love one another, and trust one another. Ang kinasal mao sila Ronnie Cortez, 35 anyos nga negosyante, usa ka transgender, ug Jemeline Escudero, 22 anyos nga usa ka lesbian. Misuot og tuxedo ang transgender nga si Ronnie, samtang trahe de boda ang suot sa lesbian nga si Jemeline. Pulos miyembro sab sa usa ka organisasyon sa LGBTQ+ ang ilang mga abay sa kasal. Sumala ni Noel, miyembro sa organisasyon sa United Gays of Agdao ubos sa LGBT Davao City Coalition silang Ronnie ug Jemeline. Ug si Ronnie ang presidente sa organisasyon. Matod ni Ronnie, tuig 2017 dihang nagkaila sila ni Jemeline. Dugay na sab nilang giplano nga magpakasal apan karong tuiga lang kini nahingpit. Sanglit, taas nga panahon ang iyang gigahin sa pagpangandam niini aron mahatagan og memorable nga kasal si Jemeline. First, nagkaila mi ni JM before pa, way back 2012. Taas pa ng iyang buhok. Na-appreciate na nako ang iyang kagwapa, pero wala siya feelings. Kinsang unang ni-approach, naitabo na siya way back September 11, 2017. And yes, Ako ang una ni-approach pero dili pa gito seryoso. Yaga pa to pero wala na damang mo-click di ay. Kita na ko kay Ronnie is buutan, tapos yaga-yagaon, the same time, grabe siya ka caring sa ako, support laban na sa akong mga status before. sa pa ako nakita kay JM, ang iyahang pagdawat sa ako kung unsa gid ako ang gender identity,
ang iyahang care, iyang dinalaan sa amo ang relasyon. Grabe siya mo pangga, grabe siya mo amuma, nga dili na ko makita dati sa past relationship nako. Ug labaw sa tanan ng iyang tinuod na gugma na gihatag sa ako. Matud nila, daghan man ang isaway sa ilang relasyon, apan tungod sa ilang tiunay nga panagigugmaay, wala nila kini panumbalinga. Makaingon jud ko og dako kaayo ang kalahian kay dati sa past relationships nako sa mga straight men, dili gyud ako ma-feel ang ginatawag nato nga true love. Dili pud ko makaingon gyud 100% nga mauna gyud ni ang ako ang makauban kay ako mismo sa akong kaugalingon kabulok ko sa realidad nga ang lalaki maabot gyud ang panahon nga magpakalalaki. Mo na siya ang kalahian niya. And daw katong pag-abot ni GM, gigrab din ako ang opportunities. Although first time nako ang makipagrelasyon og lesbian, pero gigrab ako ang opportunities. Kay before pa pod, sa una pa pod, itong high school pa pod ko, open pod ako ang mind, ug ako ang heart nang makipagrelasyon ko og lesbian kay tungod gusto ko nga mag-build or magkapamilya ko puhon in my future. Dito po ako na feel ang anay gyud nagugma nga lahi ra gyud ang pag-amuma, lahi ra gyud ang pag-amping ug lahi ra gyud ang ginahatag niya nga love sa ako. Mao na siya ang difference niya sa straight man. Nagpabiling lig-on sila Ronnie ug Jemeline luyo sa pagsulay sa kinabuhi. Suportado sab sila sa ilang mga pamilya. Usa lang sa mga talagsawng istorya ang love story nilang Ronnie ug Jemeline, din ilag yun na pamatud-an nga love wins. Sa karon mas niligon pa ang ilang gugma sa matag usa isip magtiayon human gibugko sa kaminyoon ng ilang relasyon. O kinahanglan nga dunay respeto ug pagsalig ang matag usa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nagka-interes ang gobyerno sa Republic of Korea sa gipakitang potensyal sa Mindanao sa natad sa Patigayon. Tun-an sab nila ang pagmuntar og makinarya nga magproseso sa kape ug kakao. Makatabang sab ang Korea sa pag-inganyo og mga negosyanteng Koreano aron mamuhunan sa Mindanao. Ani ang report? Nakigtagbo sa mga negosyante sa Mindanao ang gobyerno sa Republic of Korea sa pagpanguna ni Ambassador Kim In-chul sa tinguha nga mapalig-on pa ang potensyal sa negosyo ug patigayon. Daghan ng proyekto ang gimontar sa Korea sa Mindanao, lakip sa Davao City. Apan nagtuo si Ambassador In-chul na daghan pang potensyal nga industriya ang pwedeng kasudlan sa ilang mamumuhunan. I firmly believe that the opportune gathering today will provide an avenue for leading Korean companies to build networks and partnerships with local business leaders and explore possible business opportunities in Mindanao. Malaumon ang Mindanao Development Authority nga ang panagtagbo mag-abli og daghang oportunidad labi na sa mga lugar ubos sa BIM-IAGA. The outcome of this mission will certainly provide the springboard for better economic cooperation that may be jointly pursued by ROK and Mindanao, particularly in the context of BIMP-IAGA. Apil sa mitambong ang Koreanong negosyanteng si Philip Kim. Tuig 2006, dihang nagsugod kini sa iyang negosyo sa Iloilo, asa niini ginatabangan ang mga mag-uuma sa pagpalambo sa ilang abot pinagi sa mga teknolohiya gikan sa Korea. Ginatun-an nila karon nga himuong haom ang mga makinaryas alang sa mga produkto sa Davao sama sa kape o kakao. We are looking for actually dealers who can be representing for Korea machinery in Davao. At the same time, we are working for the customizing of the machines, which is suitable for the market area. So we can work for the Davao area, which we have a specialty crops like kind of coffee or some other products. We can also customize some Korea machinery to be suitable here in Davao. Sumala ni Art Milan, ang Area Vice President for Mindanao sa Philippine Chamber of Commerce and Industry,
Mas daghan ang mga maaghat sa pagbubo og puhunan karon sa Mindanao tungod sa seguridad ug infrastruktura nga napatuman sa miaging mga tuig. Dako kayog potential karon no sa Mindanao because of the much improved infrastructure. Kay mao man gyud nay problema nato tong una sa Mindanao. Then there's relative peace also in Mindanao. So these two factors are the main drivers for the growth and development of Mindanao. Gawas sa negosyo, gitan-awng dakong potensyal sa Republic of Korea ang industriya sa agrikultura, turismo, lakip na ang sektor sa energy and resources. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nakahinumdum pa ba mo nga niadtong tuig 2018 nga upat ka tuig na kagahapon dihang nahugno ang usa ka footbridge sa Zamboanga City nga naapil og kahulog ang mga opisyal sa gobyerno? Gisiguro na kini karon nga pulido ang pagtrabaho sa footbridge kay gikan sa kahoy, sementado na kini karon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mismong si Zamboanga City Mayor Beng Climaco ang nag-inspeksyon sa konstruksyon sa nahuman nga Phase 1 ug ang nagpadayong konstruksyon nga Phase 2 sa nahugmak nga footbridge sa sitio Hong Kong, Barangay Rio Hondo, Zamboanga City. Gikan sa kahoy nga mga materyales nga unang gigamit sa footbridge, gama na si semento ug kabilya ang giilis niini. 20 million pesos ang gigahing pondo sa NHA alang sa pagpatukod sa konkretong footbridge. Kahinumduman nga niadtong Abril 26, 2018, dihang nahugmak ang Rio Hondo footbridge samtang nagpahigayon og inspeksyon sa housing site ang grupo sa mga opisyales sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga City. Insaktong upat ka tuig kagahapon Abril 26, sukad kini nahugno. Mibisita si Mayor Beng kuyog ang mga representante gikan sa NHA, kontraktor, HLMD, Rio Hondo Barangay Council ug ubang ahensya sa lokal nga gobyerno sa Zamboanga. Gihatagan og prioridad sa lokal nga gobyerno ang Z3R projects, partikular ang pagpaayo sa footbridge, pinaagi sa Local Interagency Committee, inubanan sa Housing and Land Management Division kon HLMD isip Head Secretariat ubos sa Rodrigo Pagota Isidro. Ang proyekto dunay total length nga 776 linear meters nga dunay area nga 1.975 hectares. Ang unang phase sa proyekto gisugdan niadtong Pebrero 2, 2020 ug nahuman niadtong Oktubre 15, 2021. Ang footbridge usa sa mga proyekto ubos sa Zamboanga City Roadmap to Recovery and Reconstruction kon Z3R nga gisugdan human sa 2013 Zamboanga Siege. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Governor Edwin Hubahib sa Davao del Norte nang hatag og pagkaon sa mga tao atol sa iyang birthday. O Serpent Eagle na rescue sa usa ka mag-uuma sa Tangub City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika.
Na rescue sa usa ka mag-uuma sa Tangub City ang usa ka serpent eagle o giturn over kini sa sentro sa Ozamis City. Walay nakitang samad sa lawas sa agila apan kinahanglan pa kining obserbahan ay buhian sa lasang. Anyang report ni Neptali Batuleño. Usa ka serpent eagle ang giingong nadakpan sa usa ka mag-uuma sa Tangub City ug iyang gi-turn over sa Tangub City PNP Station ug sa LGU. Ang maong langgam giingong nadakpan sa barangay Migkanaway, Tangub City. Matod sa nakakuha sa cellphone video ng si Maureen Cabiga Sumatra, nag-turn over ang maong langgam uban sa usa ka PNP personnel sa Tangub City Hall. Uman ini gidala ang maong serpent eagle sa City Environment Natural Resources Office Sentro sa Ozamis City. Gipadayag ni Bernadita Sakin, admin focal designate sa Sentro Ozamis, na wala pa nila buhii ang nasangpit nga langgam tungod kay ubos pa kini sa obserbasyon sa veterinaryo aron masiguro nga wala kini sakit. Hinoon walay nakita nga kadaot sa lawas o samad ang maong langgam. Matod niya, kung ilang masiguro nga walay health issues ang nahisgutang langgam, ila kining buhian aron nga makabalik sa iyang natural habitat. Ang serpent eagle endemic dinhi sa Pilipinas ug naa sa list concerned species bisan tuod anam-anam na nga wala nay kapuy-an. Neptali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nang hatag og libreng pagkaon si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa mga tao sa probinsya karong adlaw nga gitunong sa iyang adlaw nga natawhan. Usa kini kapaagi sa gobernador sa pagpasalamat ngadto sa mga tao. Ani ang report. Nagbaha ang pagkaon sa gawas sa Davao del Norte Sports Complex kaganina tungod kay birthday sa amahan sa probinsya. Gisaulog ni Kuya Governor Edwin Hubahib ang iyang ika-48 nga adlong natawhan ug iyang gipaambit sa katawhan ang iyang mga grasya pinaagi sa pagpanghatag og food pack sa tanang muadto sa sports complex. Daghan ang nangadto sa dihang ilang nabasa nga birthday sa gobernador. Si Fausta Baguio Peñapil, taga Carmen, Davao del Norte, may biyahe pa para mo-greet sa governor. Napasalamat kog dako ni Ahedjun mi diri kay birthday ni Gob. Happy birthday Gob. Og unta padayon sa imong paglambo sa atong kuan diri sa Davao del Norte. Si Manilin Cliosa miadto kay dunay ipanghatag ang gobernador ug dungan sa iyang gipaabot, dunay siya birthday wish sa gobernador. Salamat kayo Gob nga unta nga karong kuana mudaog ka. May bisita usab ang mga opisyal sa nagadayang lungsod sa provincial gym aron moduyog sa birthday sa gobernador. Matod sa governor, iyang gikalipay ang suporta sa katawhan paingon sa kalambuan sa Davao del Norte. Iyara kunong gipaambit ang mga blessings sa Ginoo kaniya. Nagpakaon ta agi og pag-share sa atong blessing sa blessing nga akong naabot gikan sa kaitasan din pagpasalamat usab nga karon nahatagan ta og additional nga taas nga kinabuhi og maayong panglawas og mga grasya busa gi-share po nako kini mga grasya. Among gipangutana unsa ang iyang birthday wish, mao kini ang tubaga sa gobernador. Unang-una, giwish nako ang maayong panglawas ug taas nga kinabuhi sa akong pamilya, sa akong ginikanan, sa akong mga anak ug usab sa akong mga igsoon ug mga parinti ug mga higala ug mahal sa kinabuhi. So og ang maayong panglawas ug walay malikay sa katalagman ang katawhan sa Davao del Norte. Gisaulog sa gobernador ang iyang ika-48 nga birthday ug iyang gipasalamatan ang Dios sa gasa nga iyang nadawat. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe. Gipangandaman sa Philippine National Police kon PNP ang umaabot nga piniliay karong Mayo 9, 2022 pinagi sa pagpahigayon og logistical readiness test and dispatch ceremony. Gitambungan sab kini sa mga pulis sa Davao de Oro. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gihimo ang nationwide simultaneous logistical readiness test and dispatch ceremony sa PNP Directorate for Logistics sa pagpanguna ni Police Major Ronaldo Olay, ang Director sa Logistics Finance Preparedness for the national and local elections.
Gisalmutan kini sa mga personahe sa Davao de Oro Police Provincial Office pinaagi sa usa ka virtual teleconference nga natigayon sa Davao de Oro Police Provincial Office Covered Court, Purok 16, Poblasyon, Nabunturan, Davao de Oro. Ang aktibidad usa ka pagpangandam sa May 9, 2022 elections diin padayon ang ginahimong plano o estratehiya sa PNP aron sa pagsiguro sa seguridad ug kahapsay sa komunidad atol sa ipahigayong eleksyon. Gipaniguro usab sa PNP nga dunay saktong logistical support alang sa mga pulis nga makatabang sa ilang security operations atol sa election period. Ang logistical capability sa organisasyon tinguha nga masuportahan ang PNP units nga miapil sa extended police operations nga nanginahanglan og pagpangandam aron mabuhat ug maayo sa mga pulis ang ilang mga trabaho. Ang aktibidad makatabang aron mas mapaligo ng sense of responsibility sa PNP sa umaabot nga piniliay aron mapugnan ang violent incidents nga posibleng makaapekto sa piniliay. Nitambong sab atol sa seremonya si PNP Chief Police General Leonardo Carlos, gibindisyonan ni Reverend Father Nestor Hinco Jr. sa Santa Teresita Parish ang mga ekipo, sakyanan, ingon man ang mga personahe. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!